Sus, paita yun. Ano mga tao nangarito sa kong abanganan. Sus, wapa dyan kwarta. Kita para may asawa na ko, bulan kayo. Nangatawag na ay mga abangan ni Ron. Oy, kwarto mo diha. Oy. Sus, asawa pa kayo, nagpadungong na ba? Sige. Oy, kwarto. Oy. Ay, sus. Naabot yung kong asawa. Kaning atong paabangan ba? Bantayin niya kay ako nakakoy lakton. Ya. Way problema na unsa. Ako'y bahala ni sa atong mga kwarto. Kita lagi ni mga abang ron. Taruhan na ha kay palpak na magkapirmi. Ay sus. Ang palpak di na permente karon buinas og swerte na ni Bitaw. Ron. Bantay unayon ni nimog check ini atong pabangan dire. Bakit ta kag bubay dos kilid-kilid? Ay dili sa di mo ko inaan ang pagkatao bakit ako seryoso ko sa atong pagpuyo. Nga sige. Mulakaw ko ha. Basta ikaw ni bahala ng pabangan na to. Ay sige, way problema na. Sige. Aris ako. Bantayin na diha. Okay. Sus. Itaswa. Ay sus. I don't like here. Why you not like there? It's so disgusting and smelly. Really okay na mata na. It's okay. Magaling kang kupal ka. Romas din. Stop. I want a room. A real room with aircon. Wait, me. Stop! Stay your filthy hands away from me. Miss, we're looking for a room for a party. Room ba nga kuan na ba? Palagabuhan. Na ba? Naabit tulo karon dito vacant siya. Room there. Room there. Bikan. Tinakba na dito. Spirit lang mo sa anak nga dan. Over there. Over there. Awit sa bagong mo uyab or bagong kasal. Yes, of course not. Yes, of course not. Bagong mo kasal? Bagong ninyo. Yes, of course not. Bagong uyab. Di sad. Hapon namin nag-uyab eh. Okay. Oh, straight lang mo. Sir, straight lang mo. Dahil vacant dito. Over there. Thank you kayo ha. Thank you. Thank you very much. So this is what she says. Yes. So let's go. Man, over there. Hoy, ma'am sir. Is this room for rent? Si Puring. Puren ba, puren? Ay, Puring, dugay rin matay. Tapos puren. Matay si Puring. What? What did you say? Puren is dead. Puren is dead. No, I didn't say for rent. It's for rent. Puren. Puren, take puren. What did you say? What are you talking about? Ay si Jose. Ay, una pa namatay ang Puring. Namatay mo si Jose? Sa katilan. Jose is dead. Also. Where's your wife? Where's your wife? Over there. There. You're, Surat English, ay. Saan pag in-English po na kuha na I don't even understand you. Tomorrow I'll be back. Oy. Si Iman to mo, rughubak ni Matyan. Tulog mas lansang. Lalangsang day? Uy! Uli to, delikado ni Dre. Wait, wag yung mga haban niya kung abangan. Aguso pa ito. Patay dyan ko sa asawa niyo. Aguso. Ma'am! Ma'am. Meron bang kwarto dito? Meron. Asan dito yung kwarto? Dun sa looban. Doon? Sa looban daw. Tatlong vacant nga room. Meron kami doon. Sige, ma'am. Sige, salamat. Thank you. Wala nang tao. Ito yun. Mama! Ay kan ni, marag di na ni English. Di na ni magdugo kong ilong. Tagalog. Uy. Magandang araw. Maganda sad. Araw. Ito ba yung yung Ito- bahay nyo? Ito'y. I mean, Pero, room for rent ba to? sige, pangitang Puring. Ha? Paupahan ba to? Ay, sus, naunsa. Sus, musuko ko nga sa. Si upahan ko. Abanganan, manigili ni upahanan. Upa ba? Abang di, lagi ni pa upahan. Diri, naunsa ka mo ba? Gaya ka mo mga Ganyan, ang itas ang Puring. Kamu, upa sa. Para saan yan? Abanganan ni siya, good. Kuyanan. Sus, palayas mo. Di niya upahanan. Kuya Anan, yan nga yung sinasabi ko. Upa ba na? Upa. Pag upa mo dito, palayas mo. Naunsa, musuko kong asawa na mag-upa mo. Makagaba na, makabisit. Uwi na nga tayo, sira ulo pala to. Sira ulo ka. Iro mo siguro ang bawa na. Wah, ako maguba ang oy.
Naunsa ka mo. Sus, mga pastusan mo. Ari, magupa-upa. Ganyan, nangita sang puring. Sila asa. Sus, naunsa. Ako may pangitaan sa nawa. Love! Sus, may kinaabot ka na. Wako kasabot itong ng tao doon. Wa ko mo dayon og lakaw sa kong adtuan kay Tamad. nakasugat mo ko atong duha ka. Pagitag abangan ni ko, di ko mo dayon kay kwarta na. Sa ato pa. What sa love? Tingnan mo. Atong kita, grabe itong labang. Kita wala, uy. Wa naman. Laay maki. Aning ari, pirniro. Galibog ko. Nangitang puring. Hindi ta puring. Isa, this is house puring. Nga, Uy, ginulo ko nimo. Kasabot ka anang puring? Sa Saan na- lapangan gani. ay, nagtuho kong si puring. Gipangitas. Sus, di ahak, uy. Kabugo na mag-iitahan nimo. Pati, nagtuho si puring. Nangay ka duha. Nga alam siya nga mag-upa kung sila. Sus, di ko ano, di ba ingon maka nga. Ayaw na kayo, magbastos ka ng upa-upa. Buwag manok, mag-upa. Sabot ka usang upa? Kung saan be? Paabangan gyud po na mo sa puring. Hala, bisag unsaon ka ba? Pabangan eh.